Dugay na silang nagira. Ang Israel ug Iran pwerdeng gubuta. Kikuyawan yun ko atong higayuna. Na aksyon ko kabalaka pasinunyag maapilta. Nagulan ug mga bala. Mga building na iko pwerdeng bungkaga. Manglupad ang ilahang mga bomba. Unya diri sa atua ang mulupad kay Wakwak ra. Mosukol ta Pilipinas sa away di ta mo atras. Mga wakwak hatagag armas daghanon na to ang haplas. Ang wakwak may dalang armas naapay pa ako kauras. Para mo daghan ang kauban mga kontra atong patakdan. Ang wakwak maoy triningon. Ang ilahang mga ngipon atong bairon. Mag-andam kita og daghan nga haplas. Kay kung ang kontra mo dasdas manglupad rata sa taas. Mosukol ta Pilipinas sa away di ta mo atras. Mga wakwak hatagag armas daghanon na to ang haplas. Ang wakwak may dalang armas naapay pa ako kauras. Para mo daghan ang kauban mga kontra atong patakdan. Ang wakwak dili pa kanon. Panahon nga sila may operasyon. Para kung pirmi sila nga gutomon mga kontra ilang guguron. Kay wala pa sila'y kaon. Mosukol ta Pilipinas sa away di ta mo atras. Mga wakwak hatagag armas daghanon na to ang haplas. Ang wakwak may dalang armas naapay pa ako kauras. Para mo daghan ang kauban mga kontra atong patakdan. Mosukol ta Pilipinas sa away di ta mo atras. Mga wakwak hatagag armas daghanon na to ang haplas. Ang wakwak may dalang armas naapay pa ako kauras. Para mo daghan ang kauban mga kontra atong patakdan.